Higpit nang nasolusyonan ang kahingawa sa 13 ka mga trabahante sa usa ka garments factory sa MEPS 1 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Kinsa midangop sa piso Lapu-Lapu niadtong Biyernes sa hapon human matod pa gitaktak sa trabaho. Kaway igong rason. Si Luan Mirondina sa report. Nag-atubang kagahapon sa hapon sa buhatan sa Peso Lapu-Lapu ang 13 ka mga trabahante sa usa ka garments factory ug ang management sa maong kompanya. Kini aron mahatagan og katin-awan ang gibating kalibog ug kahingawa sa naasoy mga trabahante human sila gikatahong gitaktak sa trabaho duha ka adlaw human sila voluntaryong nagpa-interview sa Tagadoli 7 nga mipahigayon og pakisusi sa ilang buhatan base sa anonymous complaint nga nadawat. Matod ni Kim Francisco, Peso Manager sa Lapu-Lapu City, nga gihimong basihan sa management sa pagtaktak sa trabaho sa maong mga trabahante ang redundancy. Because of that, ang ilahang separation pay sa mga affected workers niabot og 1 month per year of service kay mao man na ang sa balaod sa redundancy. 1 year per year of service and then plus another 1 month in lieu sa 1 month advance notice. Gipasabot hinuon ni Francisco nga itandi sa ubang mga garments factory kansa mga kliyente mga taga Estados Unidos ang naasoyng kompanya wala makasinati og pagmeno sa ilang orders sa ilang mga kliyente sa Japan. Hinuon nauli ra ang maayong pagtagad sa duha ka habig. It was really a heartwarming experience also seeing both parties nga kanang naghangupay bitaw sila and in fact emotional no? Ang mga workers themselves turned emotional. Grateful po sila sa kanang pagsanong po sa ilahang management. Alas 9 kaganihang buntag, tagsa-tagsa ng gihatagan og tseke ang naasoy mga trabahante, lakip na ang ilang gipangayo nga Certificate of Employment aron magamit nila sa pagpangita og bagong trabaho. Sa Bikas Bahin, nagpadayon karon ang special recruitment activity sa Peso Lapu-Lapu. Nanginahanglan sila og mga shipyard painters, shipyard welders, care workers, automotive mechanics, sewers, scaffolders, reinforced iron bar workers ug lathe machine operators alang sa Japan. Ubay-ubay na nga mga aplikante ang mituyo sa Peso Lapu-Lapu alang niini. Magpadayon ang special recruitment sa Peso Lapu-Lapu hangtod alas 4 ugmang adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisda.